Karon guys, na namin sa tubig sa kuno ha. Ah, madara. Paksit ang nawang madara. Sama na ni. Sama dyan, sama. Sama. Sa mad paksit. Paksit mo. Ano kaban? Ano diha? Tura mo. Ayan na pag inom boy. Yawa. Kiss. Yawa sa mo kiss man. Ano guys? Karon guys, diyan na may dire naghawan. Sama na yung mga agi gamay pa kayo. Kaya nang-snack pa mga taong grasa. Ah. Suga mga snack. Suga mga snack gamay agi. Kuhan guys, kub-kub na. Nako ni bulawan din nakatago. Katong gagmay. Hama ka muli mo. So. Ikaw tabon. Sa gamitan ng amol. Paana. Kub-kub na sad. Ish. Naman rin ang kadiriday guys. Dagko na guys oh. Nangka. Hilog. Butis. Dagko nangka. Katawa guys oh. Dakon na dia, dakon. Guys, kaya na po may. Kaya na po na mo mandiri nag Matadol mo niya. Ha? Pwede yung buhay ni. buhay na oy. Udlot. Ambot, hindi ka naman dito ha. Putol ba sa udlot? Ada maigo ka. Maigo ka. Dito guys. Minsit ko no, minsit. Lig, abot tayo pagkatunog. Lig. Dila pa. Ganito na ako guys. Bata pa ako. Kub-kub ako sa Snack ng diborsyo. Kung isa oh. Snack di kayo mahilak. Hilak mo naman ng snack. Ay, nalayin na yung snack. Kung naghigop usipon. Kakalma ra. Nami no. Tawa usangan to. Tawa. Ha? Saka. Doon na pilar ba oh? Ginakakan lagi, grabe ginakakan oh. may upatod. Sabay yung puto dog lubay. Nabitin pa oh. Lubang na. Nabitin man siya guys. Timpas ag butong paksit ha. Sit. Kamot ni mo, paksit ni mo kamot. Sabaw, mahigap na sabaw kay pagkatas mo na dyan. Paduga mo na dyan. Buang. Na. Sabaw-sabaw ba? Basta kamot. Higop. Tiyaway. Tiyaway. Basta. Good kayo guys. Hatag. Tayo rin Jay. Saan mara? Ang si Lebron James guys. Wala na.
Kinuha na ng butong. Ta, grabe ay, murag tukoy mo inom. Basta. No, isa. Basta muna po. Naibo tungod. Ibo, tungod. Doon na. Mabis mo kamakana. Makasipon man guys. Sip o nag... Makasipon ba? Ta, grabe yung huwi apog tinigbasan. Ay, sama nang Muna kapatid. ikapasaron sa mana. Ay, binuang manang trabaho ana. Imo ni Pikas Ben. Oo. Sa. Ay, true. Na, di na di. No? Na, wala mo pagkahati. Na. Samtaw na. Palpak mo na. Para sa tira ka doon. Almarag-marag nagbutong guys. Ay, Yara. Nara yung bata rin taon. Yung mo taon siya. Yung mo taon siya rin, no? Ganda pa kanong ayan. Madyo na naman ko ron eh. Kung gamit na yung ikang butong kayo, mapunta naman kayo sa bayot. Yawa ay, Cubs oh. Lebron kay, namutong naman Lebron. Yawa isa oh. Almara. Tama dyan ko. Ang taon. Lagi tanong na Dave guys. Siya manguli para bata. Oh, mo side bit mo mga gadad basin. Tigbasa ng gamot, ayun pa. Yung gamot nagbutong guys oh. Nalag mga butong boys. Dave oh. Paniguro Dave. So ngayon lang agi guys. Tapay nagpatanom na ako sa diborsyo guys. Babak ka. Tapos rin dyan guys. Pagkakahoy. Tataas kayo kading. Shit out to ga. Ngayon ang agi guys. Tanong ba sila? Bata pa ako, ganito na ako. Kumbati dong. Pangasawa. Ang pangasawa na ni guys. Manughok na ni ba? Nananamadaan kayo, manughok na ko no. Biyabi na be. Di ako gamitin pa. Goods na. Ang lang supervisor, dara lang supervisor guys. Abot na gid mi dire guys. Hawa na. Pagsan hog ma guys. Abot na mis ginharian ni rin si